dagat sa kinayahan. Bugsay sa pasalamat kiya sa mahal nga patron, Senyor San Pedro, among mahal nga patron. Hala, kasi sa kabuntagon, chismis na yun akong pamahal. Unsa man na ba? Ay, Ginoo ko. Ma'am, di ba nga tayo diha sa sitio Takan? Well, sure na jud na. Unya, ang atong pagpanagat ani. Sus, mao gani. Pagpanagat di agad ang nagbuhi ka na to. Mausap nagpaskwela sa akong mga anak. Saan ako paglambo, kita mismo di kuhaan ang katarungan sa itong panginabuhian. Ay, ambot lang. Dapat mo reklamo dyan taan sa barangay. Di kita angay mo subot. Kay daghan kay kog utang. Hala, uy. Timayad na sa biya o basa lang. Tana, ato to sa barangay kay mga reklamo kita. Mga iguanon, nadungog na mo inyong yamuo. Busa, ayaw ka mo kayo ubos. Kay kini siya, dili libabag sa inyong pagpanginabuhi. Apan, kanino dala ka nato padulong sa kalambuan. Busa, hinaya ang inyong mga tingog o paminawa ang mensahe gikan sa inahan sa atong barangay. Kapros, makasaol! Mga mahal kong ubuanan, maayong gabi. Nadungog na ko ang inyong kalako, kabalaka, o hiubos sa plano ng pagpatutod sa Coastal Road diha sa Sitio Takan. Nangsumpay sa Barangay Taho, ani sa unang taytayan. Apang balita, dili angay na balita. Duyan sa pagtukod sa mga Coastal Road, ang mga oportunidad na magdala nato sa kalangan. Ang mga proyekto maghatag ng paglambo sa atong turismo. Magtukod ang mga bagong negosyo, mas dali na transportasyon o pagsaka sa kalidad sa kinabuhi sa atong barangay. Kini binibabag apan
at Contingent Number 1, maangkong kabatag-unang mananayaw sa tribo Parolication.